Sige, lagan. Ano to? Udto naman. Ang kapuyas ulawas. Itan mo, titrabaho. Sige, ng taan. Pundo ng bukid. Dito ka sa suroy liyo. Sama mo, sa tayo kwarta. Ay, gusto. Naarba dito yung kanding dito. Okay. Eh, darami na yung kanding ka. Nalimot mo dito pagkaon. Tulo naman ni kaadlaw ay kaon. Utan na lang sa kanding. Huwag ka nag-adik-adik, me. Daotan sa kayo, bus. Tulo na ginikado, wag na kong pagkaon. Na? Puwar, bus kante. Kung kandi pre-buyag, me. Kakabuyag, me. Sige, me. Malang yung kuruglawag, me. Makabawit dyan ko ni mga wadyo. Di ka mapakaon og tulog adlaw, me. Di ka mapakaon og tulog adlaw. Sige, me. Karon, adlaw, manguha dyan kong daghang lawag ron, me. Para lang dyan pagkaon ni mo ron. Alar ba siguro ni sa kong kanding. Ato. Grabe ka ang nasusog ako ng patimbang. Tansi! Ano ang piniglawag doon? Paabot lang rin mi ha, kay mga guruglawag me, ay kabala kami, kay waan di kablawag rin me. Abot lang diha me. Kalalagan. Abot lang ka na ko ron, me. Kaya nanak. Manggaw, daghani, me. Daghani, kay para lang siya. Kami. Pero kandingan ako. Musugid ani dito. Lawag na ako. Musugid ang kandingan ako ron. Kuha ng lawag. Kuha ng lawag. Siyaro ka kandinga ka dili ka mabusog ani kuhang lawg. Purti na ning daghana. Bay, itay, wala naman tayo mainom. Sa kwarta diri safi. Sa may mahimo na to ni nga kurutam ni napakikwarta dia. Tampo-tampo ta. Anay na 20 diri sa. Adi na masarilo eh. Pila ko ni kulapo gud. Awa sa Amay sumsuman. Sumsuman sila na siguro. mag-inom tayo sa sumsuman. Nay mayo. Makakwarta ta. Makasumsum pa kita. Uyon mo na. Sige. Nay kanding dito sa babaw sa bungtod. Iya ato. Katumbahog ilok ba? Katumbahog ilok dito sa babaw sa bungtod ba? Mo ti tagiya dito. Unya kato siya tapulan kay ito magsigil ang katulog. Ato tong kawaton. What? Unya. Okay ninyo? Tara. Basinog Keeper natin hadlok mo, musumbong ka. Di ka musumbong. Dili. Ikaw, basig musumbong ka. Bas aktor kita gitulo mo kay bawa ani. Makapalit pa ta kulapo. Napay sumsuman. Napasay sumsuman. Ana na lang. Ang katunga atong ibaligya, ang katunga atoy patukulapo. Mas payo na yung unaan. Saman. Guta. Sige, ato ta mga kanding. Karabay. Darang kanding bay. Basta maon na. Nagrayayungan. Sabi mo na ako na ito. Ang kanding bay. Takpo na to ni kanding. Isip mo. Tarang.
Sige, lagan. Lah! Wala lang kong kanding. Asa naman di kong kanding? Lah! Pisti na. Uy, bulo! Akong kanding! Asa naman akong kanding? Asa naman akong kanding? Wala naman akong kanding. Kasi may nagkaot na akong kanding. Diri pa ganito ganina? Awa agad. Di ni mahimo. Pinangdag ito akong kanding. Asa na itong kanding? Bay, ako'y una ha. Kay basin og naitaw dito makakita na to ba. Kinanglan nga malimpyo nga nagyanan na to. Paabot mo sa sinyas na ko ha. Nga pwede na mo ato dito kung wala na itaw ha. Balik ha? Balik lagi ko. Sige. Balik lagi ko bay. Sige, Hindi ka balaka bay, bubalik ko bay ha. sige, sige. Sige bay, bubalik ko. Lah! Ito yung mga tao. Kasing mo ito yung nagkawat sa kanding. Kamu gini nagkawat sa kanding. Ano? Kamu gini nagkawat sa kanding. Ano? Hey, shout out sa atong mga ka-vlogs dia. Palaila ning akong mga aktor karon. Haris Ababon. Ako dahil si Rodelio. Ako dahil si G-Lord. Ako si G-Mark. Alright. Morning Mao ni itong mga aktor. Ngato. Tara itong mga Nangatol. Asa ba gilok? Oh, sige. Kinsay mo shout out dong? Shout out dahil sa mga driver na balhabal diya sa Sophia, ang mga kauban. Shout out tayo sa mga classmate ko dira, mga gwapo kayo, taga-tisuyod. Shout out ko sa akong mga bayot day. Hi. Ikaw ba? Kanding na mo nga. Shout out sa kanding na mo. Right, paki-support sa mong channel mga ka-vlogs. Chris Vlog, paki-hit sa notification bell para updated kayo sa mga bago na mong i-upload yung mga videos. Magbuhat kami daghan. Alright. Atangin Pagbuhat namin kami ninyo. na. Sige, paki-support mga ka-vlogs.